Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, padayon natong iampo ang kalinaw kahusay sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, ang ato sang mga benefactors and donors na nagsigi og pamalit sa atong mga slots para sa atong mga proyekto. Hatagan unta sila sa Ginoo sa mga grasya nga ila sang gikinahanglan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, nangamuyo kami, itugot kanamo nga maandam kami ingon sa angay alang sa mga misteryo sa Pasko, aron ang gibuhat namo nga malipayon, manalipod ug magluwas kanamo pinaagi sa gahom nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya, dinasunan sa tibuok simbahan, kaming mga apostoles o mga pangulo sa maong simbahan, nagkauyon sa pagpilig mga tao sa ilang pundok, aron ipadala ngadto sa Antioquia, uban ni Pablo ug ni Bernabe. Gipili nila si Judas nga ginganlag Barsabas ug si Silas, mga tao nga gitamod pag-ayo sa mga kaigsuonan, ug ilang gipadala kanila kining mosunod nga sulat. Ang mga apostoles ug mga pangulo sa simbahan nga inyong mga igsuon nangumusta sa tanang mga kaigsuonang dili Hudeo nga nagpuyo sa Antioquia, sa Syria ug sa Cilicia. Nakabalita kami nga may mga sakop sa atong pundok nga nagsamok ug nagpalibog kaninyo tungod sa ilang gipanulti. Apan kini sila wala na mo sugua sa pagbuhat niini. Busa nagtigom kami ug nagkauyon ang tanan sa pagpilig mga tinugyanan aron ipadala nganha kaninyo. Mukuyog sila sa atong minahal nga mga higala nga si Bernabe ug si Pablo nga naghalad sa ilang kinabuhi aron pag-alagad sa atong Ginoong Hesukristo. Busa among gipadala kaninyo si Judas ug si Silas nga mao'y musaysay sa mga butang nga among gisulat kaninyo. Ang Espiritu Santo ug kami nagkauyon sa dili pagsangon kaninyo ug laing mga palasunon gawa sa gikinahanglang mga tulumanon nga mao kini. Ayaw kamo pagkaon o kalanon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios, ni dugo, ni mananap nga gituok, og likayin ninyo ang pakighilawas. Kung likayan ninyo kining mga butanga, matarong ang inyong gibuhat. Adios. Ang mga tinugyanan ilang gipagikan ug nangadto sa Antioquia o gitigom nila ang tanang magtotoo o gihatagan sa sulat. Pagkabasa sa mga tao sa sulat, nalipay sila pag-ayo tungod sa makapadasig nga mga pulong.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daykon ko ikaw, diha sa kanasuran o Ginoo. Daykon ko ikaw, diha sa kanasuran o Ginoo. Ang akong kasing-kasing malig-on o Diyos, ang akong kasing-kasing malig-on. Mag-awit ako ug magdayig, pagmataw kalag ko, pagmatalira ug alpa. Akong pukawon ang banag-banag. Daykon ko ikaw, diha sa kanasuran o Ginoo. Pasalamatan ko ikaw, taliwala sa kanasuran o Ginoo. Awitan ko ang imong kadungganan diha sa mga nasud. Ibayaw kaunta, labaw sa kalangitan o Dios. Labaw sa tibok kayutaan, ibayaw ang imong himaya. Daykon ko ikaw, diha sa kanasuran o Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Dayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus niingon sa iyang mga tinun-an, kini mao ang akong sugo. Paghigugma ay kamo ingon nga ako nahigugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala mao ang pagpakamatay alang kanila. Kamo akong mga higala kun buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo. Dili ko na kamutawgon nga mga sulugoon, kay ang sulugoon dili mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinunua, tawgon ko kamo nga akong mga higala, kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga nadungog ko sa akong amahan. Dili kamo maoy nagpili kanako. Ako ang nagpili kaninyo, o gipili ko kamo aron manlakaw og mamungag daghang mga bunga nga mulungtad. Busa, ihatag kaninyo sa amahan bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Kini mao ang gisugo ko kaninyo paghigugmaay kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo.
kining atong ebanghelyo karon murag konklusyon na ni sa pasabot ni Kristo unsaon nga mahimo gid tang tinuod nga mabungahong sanga. Iyang sanga isip siya maoy punuan, vine and branches. Ang relasyon di ay sa punuan ug sa sanga. Kung atong tanawon dinhi sa atong ebanghelyo, higala di sila. Higala ba? Muna ang Ginoo matud pa ni Kristo nakighigala kanato. Dili na taniya tawgon nga mga sulugoon kung dili higala. Lingi ako nun ang imong tupad. Nyaing na siya, higala ko nimo. Ina, pangutan na ba? Am I your friend? Kaya mao man ni ang best yun nga ekspresyon sa gugma. Kaya nga man siya, paghigugma ay kamo, sama sa akong paghigugma kaninyo. Nindot kaayo ng mahigugma nga himuong higala. Na may usahay god mahigugma ta nga himuon nato siyang atong murag patron. Patron ba kanang hikap-hikapon, ampuan. Na sa usahay mahigugma ta kay himuon ra nimo siyang murag imong maid or imong driver, imong sulugoon. O nang ganahan kay kuan na niya gyud sus. Di love gyud na nako siya kay grabe mo serbisyo, grabe ka dedicated, grabe ka loyal. Mo na himuon nimo siyang personal security guard. Mo nang di ka let go niya. Or imo siyang gihigugma kay himuon nimo siyang murag imong property. Kana bang imong posisyon nga imong anak, nga imo siyang hapon-hapon, kugos-kugoson, halok-halokan, kutob ra gyud diha. Nga din agani nimo pwedeng hikap-hikapon, halok-halokan, itsapoy ra na. Di ba na sa na nana nga imong gihigugma? Pero ang nindot gyud ay nga higugmaon nimo tungod kay gipili nimo siya nga imong higala. Ano bang ikaw mo inipili mo na ingos Kristo diri, dili man kamo mo inipili nako, ako mo inipili ninyo. Choose your friends. Ikaduhang lingi ikonobi. Og imo gani nang pilion nga higala ang imong tupad ing na gipili tika. Gipili tika higala. Ana. Kay usahay ra ba mamili mo kita higala. Natural man na padiroy ato man ang katungod nga mopili ta, na magay tay eleksyon kay mopili tag leader mo lagi. Pero si Kristo ningon siya paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. So anita mo tan-aw giunsa ni Kristo pagpili og higala nga mao kita. Giunsa man niya pagpili, unsa may iyang mga standards nga haron pilion. Kung atong tan-aw ang iyang mga pinili katong 12 ka apostoles kay puparihar man sad ang iyang standard atong tanan hangtod karon mao ra gyapong standard. Ang pagpili niya unas tanan mao gyud ang basihan ba? Ang basihan kadto yung muduol niya. Kadto bang mosunod niya ba? Kay gikan sa tanan nga nagsunod niya nipili dayon siya 12 ka apostoles. Iyang gihuwat nga mosunod niya. Ana kamoron kay kita ron ni aman ta dinhi suod man ta ning simbahan. Sa to pa nagpakita tag aksyon nga nisunod ta ni Hesus. Karon higala na ta ni Hesus. No. Basta mo sunod. Unyarog na ay magsigig sunod-sunod nimo, magsig-anas kamot. Ma'am, ana, sig-ana. Pilion na nimong higala. Oy. Unyarog na ay magsigig sunod-sunod nimo kay gusto ra kang tulison. Tiunan ka dire, maghuwat lag saktong higayon. Unsa man? Imo na siyang himuong higala.
Hindi man mo mutubag. Ang musunod man, ang musunod ba? Mo na first standard, ang musunod. Ang nyarog na ay magsigig sunod-sunod nimo manguyab, unya ilado kayong manuyupay. Saban, himuon nimong higala, ayaw nagsugta pero himuong higala o kontrahan. Naaroy magsigig sunod-sunod nimo kay magsigig hangyo nga padugangan ang utang. Ang saman, kanang mo kuan ka, muhimo kang higala, no? Nganla nimo bagagnaw. Sa ato rong mga nidaog nga mga kandidato na ay magsigig sunod-sunod unya kakontrapartido nimo kay musod og posisyon sa imong administrasyon, himuon nimo higala. Kani ba mga inani, basta ang una requirement musunod. Nya ang ikaduha nga kana ganing requirement nga pwedeng muuban ba mo masugo sa pagsangyaw sa iyang kausa. Mo nang siya panglakaw kamo. Pag humagsunod, iyang gisultihan sa tanan nga angay isangyaw, niya ingon din panglakaw kamo. Kanang musunod, inigsulti niya, parehagos mga higala, adto tangad na. O sige, ana, magkahigala, mo, magkabanding yung maayo, kay musunod man. Niya kasagaran na ba ni mga higala, no? Lagyo, kay na silang abutan. Biyaan ko na ilang parents. Di gina mo lingi-lingi. O kana mga parents, uban pa diya, basta kita gani kag imong best friend. Lakaw, gina, bahala, nagang lakaw, ana, way klaro. Mga tawa pa na igabot sa unahan, asam, dita padong, sa bitaw, no, asam, dita. Mga tawa na, anang enjoy, kaya nang lakaw. Manglakaw yun. Mulakaw, kuyog, nimo. Higala, gina, nimo. So, mo na sunod nga requirement. Nga ang kinatas ang requirement aron kita mahimong higalas Ginoo magpakamatay para sa higala. One for all for one. May kamo karon ni adinhe o kamong naa sa online na nagsunod. Kapasar mo aning tulo ka requirements para mahigala ta ni Hesus. Una, musunod. Kaduha, masugo. Ikatulo, magpakamatay para ni Hesus, isip higala. Kana, pasar ganita na, matud pa ni Hesus, mamunga mugdaghan kaing mga bunga nga makaayo sa kalibutan. Ug mauni ang sikreto aron ta mag-anam gyud ka mauswagon og labaw tanan kanig yung kalipay. Di jud ka kakita og managhigala nga dili malipayon. Bisan pag panahon sa ilang kasakit basta magkapundok na sila mangagas na ilang luha, maubaday, mauba, uy, kana ganing kuan, kana ganing, o sa nga na, kana ganing condolence, ana, namatay, di mo ka, pero pagkuyo ganin na sila, musmile na sana ikatadaran, ay pagsige diyan hilak, uy, ana, ngaon ta na, smile san, mahidluha, kaon lang san, gibuhagan, di ka sa imong boyfriend, or sa imong girlfriend, ay Jesus ay kabalaka, kamo na lang ni kuan, natupo-tupuo na nila, bati ang nagnaong, sige dik, istorya, hangtod, mga tawa na lang sana sila. Kaya ang higala man God, maningkamot yun na malingaw, malipay ang higala, dili tiwasan. Nga karon, saan man ni nato paggamit, nindot kaayo nga sundon sa nato si Kristo. Una, ang himuon natong higala, kana yung labing duol nato, kanang nisunod. So kamong mga asawa, himo ang higala ang inyong bana. Nyaon sao man nimo, magpakamatay ka para sa imong bana. Sige, testingi ko na ninyo ron, na inyong bana diya. Sige, huwag na agad ni sa imong tupad, lingi aing na pakamatian ti ka. Sige, mga asawa. Yung mausa na ibuhaton sa mga bana, ngadto sa asawa.
magpakamatay, dili lang magsigig pahimulos, magpakamatay gyud. Diri sa unang pagbasa, ang gibuhat sa mga apostoles, mga leaders ba, nagpada silang suwat ngadto sa ilang mga kauban bag-ong nisulod didto sa Antioquia nga nasubo tungod kay ang pipila ka mga magtotoo nga mga Hudiyo namugos nga sila kinahanglang tulion, i-circumcise. Kuha man siya, racial differences. Racial ba? Cultural differences. Dili ni siya maoy basihan aron ta maluwas. So mga Hudiyo nga mga leaders, kay mao may unang leader sa nagsunod ni Kristo, mga Hudiyo man to, sila San Pedro, sila San Pablo, nag-meeting. Nya pag-meeting nila, niingon sila, dili ta muhatag og bugat nga palasunon nila. Mao tong pagpada nila suwat, ang ilarang gidili mao ang paghimo og sala. Kay common man na nato kanang sala god, kuan na siya transracial, transculture. Kana bang di na mo ilag culture, kanang pagpangabit, kamao ana ang Pinoy, kamao ana ang Americans, kamao ana ang Russians, Ukrainians, kamao ana ang mga Arabo, kamao mga Muslim. Oy, kamao ana ang pangabit. Sa pelain. Ambot kang hari basta tanan kamao, kanang sigig simba, kanang way simba, kanang mga adik ug kanang uban kamao na mga bit, way giila ana. Mao na likay ang sala aron parihas ta. Mao na pinakakuan. So sa dihang ila ning gisulti, matud pa nagmaya sa gisulti diri sa kuan sa katapusan. Pagkabasa sa mga tao sa sulat, nalipay sila pag-ayo tungod sa makapadasig nga mga pulong. Ninduta, makapadasig nga mga pulong. Kaning pulong, duham ni iguan na ay makapadasig, na asay makapaluya. Kamu karon ni simba mo din inighuman ron ani maluya mo o madasig. Nindota. Ako ang makapadasig gid nako kana gyud mo ingon, pader mo palit kog slot, ikabati gid nako ana text. Nindota paminawon. Aka mo di mo ganahan maminaw nga ang atong slot nahalina na sad ta. Nindot nga gahapon nga atong halin niabot og 121 ka slots. Pak. Sus, nindota aning 121. So niabot na ang atong tanang halin og sa DOPS og 4,926 ka slots. Pak na sa nindot ana. Karong adlaw kamo mamalit na sad mo. Basin ba day ugma makareport ta nga atong halin 5 ra. Oy, madasig ra punta kana ini palit pero murag mas dasig gid og moingon ta atong halin niabot og 300 ka slots. So dindota ka Abot lang ka, maabot ba ka na? Ang kuya mo abot og 1,000 ugma i-report nako karon ba nay mo palit karon. Nabi na yung mga shocking kayo nga inigtan-aw nako sa bank account. Nganong ni ama ni 100,000 nga nisod? Ada ni palit og 100 ka slots. Nindota lagi. Kinahanglan ra batag mga 12. Layo-layo pa ni pero sige lang, di lang ta ma-discourage sana kay ang Ginoo kanunay mo imbitar og mga higala. Mo na kaning mopalit na tog slot dinhi, dili sila maoy nagpili. Gipili sila sa Ginoo aron mahimong kauban sa pagpalambo nining atong simbahanan. Nya sa atong pagpalambo nining atong simbahanan, anhi dinhi mag-anam og ka lambo
ang atong paghigalaay. Kay kana manggong higala mutampo gina, mutampo kana mga Judas mupahimos mao to sa mga higala ni Kristo nga gipili. Dunay Judas usa, ang iyang buhaton magda siya sa ilang puntil, magsigi siya pangawat, mupahimos ba, mupahimos nasa dinhi magsigig simba, sige ra gyud pangayo, pero di gyud mohatag bisan ganis kolekta, wa gyud daghan kay siya excuse, pobre man ko Lord, wa man ko ikahatag ana, tagai usa ko aron na ako ikahatag ana. Unahon gyud usa ang kaugalingon ba, makasarili. Oy, sa mga maghigalaay, mabungkag na, basta mahimo ng selfish ang mga barkada, mabungkag. Una, daghan kita dinhig mga selfless nga mga parishioners. Selfless tungod kay bisag unsay panginahanglan sa atong katilingban nga Kristohanon, labi na dinis atong parokya, naagid na sila. Sa atong tubag sa Salmo, nindot kay tanan, daygon ko ikaw diha sa kanasuran o Ginoo. Kanindot nga ang atong parokya dinhi daghan na kaayong mga nasod nga narepresentahan og mga higala. Kana lang na imanhi dinhi, mayon din pader, gikan ko sa Canada, ana, gikan ko sa Australia pader, picture ta, ana. Na nindot ano na dito gidaig, mura ba gidaig niya ang Ginoo dito siya sa Canada, dito siya sa Australia, dito siya sa Amerika. Gidaig niya ang Ginoo pinaagi sa paghatag dinhi og iyang hinigala nga contribution palit og slot. Nang lipay kay ko dinhi dagko kay kog ngisi, gipamaula na gud niya kong dinhi sige ngisi labi nagmaglinya ana padir sus padir gikan ko sa bulhoon, gikan pa ko dito sa daghan kay mga lugar ba, lain-lain lang lugar, lain-laing nasod, makaingon ta hasta no mo na ni ang katumanan. Kinsa ra may makatuman ani ang mga higala, kay bisag asa pa ng lugar ang higala ang banding ana gina. Muna salamat kaayo og ato ning i-extend dili lang dinhi sa atong parokya, apil na sad ang laing mga parokya. Munang usagid ta kasimbahan, manglakaw ta og isangyaw nato nga ang paghigalaay maoy importante, dili ang pag-iyahay, ang pagtinabangay sa pagsulbad og problema, dili ang pagsiguruhay lang sa atong kaugalingong problema. Nga bitang naimuhangyo nako diri og misas patay, nga inigtan-aw nako dito sa patay, murag panagsa ra gid nako makit-an dinhi. Makaingon gyud ko, salamat in town kay sa katapusan nakolektahan na gid ka. Kaya na mag-iuban, di kayo musimba, di ginato makolektahan. Pasabot dili ba sila katampo ba sa kaayuhan sa atong simbahan. Pero pasalamat yun ko kay inig kamatay, mo request yung misa. Dugay-dugay yun pa. Maingon sila dire sa una kay di pa bawal pa biya to sa una. Saragid kami sa maghilak-hilak pang tagtungod pa dir, oy kada gabi lang ayaw kay bawal, pero was la kay bawal sa kong kasing-kasing ganahan gyud ko kada gabi kay panagsargo na mo anhi dinhi sa una, kada gabi na to aron mabawi-bawi. Dili na mao ha. Ako ba nga sa dip-at mga matay atong ipakita nga ang ato sang nadawat sa Ginoo itampo nato sa katilingbanong kalihukan, dili lang manghangyo tag misa, manghangyo tas presensya sa pari inig kamatay na, ayaw huwata na. Dili ta magpundok aron magampo para sa usa ka tawo tungod lang kay patay na, ayaw. Samtang buhi pa, himuan na ng higala aron magpundok-pundok na ta sa mga kalihukan na Kristohanon. Di ba? Magpundok-pundok ba? Dili na magpundok lang ini kamatay, manghuam dayog tent, unya ang tent ra ba anhagid ibutang sa karsada.
Siradaan yung usa ka lanes karsada kay para kunos namatay. Di man na siya ngilad tingali, pero ug ingon ana man hasulon gid nimo ang publiko tungod kay naay namatay, samtang buhi pa tabangan sa nato ang publiko. Ang kuya og hasulon nimong publiko samtang buhi pa ka kay di gyud ka mo apil, sige lang ka diyan pahimo sa gihatag sa publiko, ni kamatay nimo pag yung hasulon di na hinuon kaagi kayo. May naman ako bang gusto ba nga mag-anad-anad ta sama ni Kristo magpakamatay para sa atong higala. Pasabot kalimti ang imong kaugalingon, ihatag na ngadto sa community of friends, which is nga mao ang simbahan. Sige, manindog na ta mga higala. Mga igsoon, gidapit kita sa Dios sa pagsunod kaniya isip iyang mga higala. Busa uban sa mahigugmaong kasing-kasing moingon kita, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa simbahan sa Dios, aron agakon unta siya sa Ginoo o panalipdan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa tanang katawhan sa kalibutan, nga hiusahon sila sa Ginoo diha sa kalinaw o pagsinabtanay, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa atong kaigsuonan nga anaa sa kawadon, nga tabangan unta sila sa Ginoo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahumanunta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, og mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang kanila nga mihalina, ilabi na sa atong mga gihandom karon, nga makasulod sila didto sa gingharian sa langit, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. O Dios, sa gugma o kaluoy, dawata kining among mga gipangamuyo kanimo, isip imong mga higala, kay amo kining gituboy, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. May this lowly bread and wine be the sacrifice divine of our Savior Jesus Christ, of our Savior Jesus Christ. All man's labor can produce, you have given for our use. Take, O Lord, our offering. Take, O Lord, our offering. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan.
O Ginoo, santusa kining mga halad ug sa imong pagdawat sa gasa nga espirituhanon, himua kami alang kanimo nga mga gasa nga tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas didto sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo, nga maoy katumanan sa tanang mga sakripisyo, sa paghatag niya sa iyang kaugalingon, nganha kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar o kordero sa Dios. Tungod niini, uban sa mga kalipay, sa Pasko, sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namong anak sa mga langit, pagdahay ko ng imong ngalan, uabot ka na ang imong gihingharian. Matuman ang iyong abot, dinhi sa yuta, maingon sana langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon ka pinagapasaylo sa mga nakasalang tahanan. Ug niimo kami ituyan sa mga pagsulay. Inunuan-uwasan kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig sunay.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ni pangulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Every day I sing to you with all my heart. Hear my prayer, I raise them all into your hands. Come to me and keep me safe in your arms. Strengthen me to face the day for you I stand. Even if there's sadness, stay with me and fill me with your joy and bless me. Lord, help me understand to follow your commands. I entrust my life into your care. My Lord, fill me with your love, fill me with your truth, fill me with your kindness. My Lord, let your goodness shine, let me speak your truth, let me be the bearer of your love. My Lord, fill me with your love, fill me with your truth, fill me with your kindness. My Lord, let your goodness shine, let me speak your truth, let me be the bearer of your love. Mag-ampo kita. Ginoo, kaming nakadawat sa mga gasa ni ining Eukaristiya, nangaliya nga mapaubsanon nga ang gipabuhat namo sa imong anak aron paghandom kaniya makadugang unta sa among pagtubo diha sa gugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkapinili nga higala ni Jesus. So kitang tanan higala na taniya. Ang ato lang buhaton mo pili pud ta ni Jesus nga atong higala ug ang tanan niyang higala ato sang higalaon, ato sang pilion. Nya labaw sa tanan ato gyung pakamatyan. Na nya salamat sa mipili ngan hinato nga ilang higala nya namalit sa ato mga slots para sa kaayuhan sa atong katilingban dinhi
San Vicente Ferrer Parish. So ang halina nato sa atong DOPS or Divine Prosperity or Divine Unity, Prosperity and Satisfaction nga slots. As of yesterday, nahalinan tag 121 slots. So ang total halin iabot na og 4,926 slots. Atong pakpakag-usab ang namalit ini. Salamat kay ninyo. Nga napatay 49,074 slots. So hinaut unta karong adlaw no, atong iyampo nga dako-dako taghalin. Daghan untang makighigala. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.